Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Dyan, ikaw? Okay ra sa dugo po malay ka bib. Ito sekreto na bib. Sekreto na ako na dyan kay Kuan. Gluta o mga make-up sa kong mama. Gunto ri gwapa kay ka bib. Nga dyan ha. Maglubot niya ta kay nagbiga na nimo. Ay sila na bib. Glupton ni ka. Bungkog ni mo lubot. Pero igay. Okay ra na basta Kuan. Mawa na akong kabiga. Sige. Bre, gusto mo bre? Okay na ba di ikaw di? Okay ra mo bre? Na may balita ba di ba? Nagkauyab na mo itong bayit ng murag nag-dinosaur. Ay sura bre, kag gwapa to bre. Kubawas ka nga kwarta ra kong apas to. Masad lagi ba? Ay sabi dia mo. Nawag sa ulo bre. Sige ba di? Hello babe. Oh sige, magkita ta. Sige. Uy, Bishi! Hoy. Bigwapa no ka boy. Bishi, yun sa gamit ng skincare. Bishi. Tunod bisa bisi. Kuha na bisi. Uy, Udlot sa gatas? Dili. Kang gatas sa kanding bisi ko niya. Imorang gamiton bunta, gudto, gabi bisi para mo pa nami si mong kuan ba. Now, Mo din gwapa ka Bishi. Ana sa Bishi, uyog ko namang dyan Bishi. Tunod bisi. Oo, tinood na bisi. Gabi pato. Lang, nirang nang si Jan. Mo gusto Bishi. Hello? Jan? Asa ka naman? Oh. Magkita taron ha. Sige. Bye. Sige, bye. Bishi ako tutoy Bishi. A few moments later. Gusto ko bib. Okay dyan, ikaw? Okay ra sa dugo po malay ka bib. Ito sekreto na bib. Sekreto na ako na dyan kay Kuan. Gluta o mga make-up sa kong mama. Gunto ri gwapa kay ka bib. Nga dyan ha. Maglubot niya ta kay nagbiga na nimo. Glupton di ka bib. Ay sila na bib. Glupton di ka. Bungkog ni mo lubot. Pero igay. Okay ra na basta Kuan. Mawa na akong kabiga. Oh sige. Nasa dyan man na oh. Gusto mo na yung kuyog. Bati bag na mo na nag dinosaur. Pingatuon be. Ayaw na be. Dyan, kasi ano kayo dyan? Mura magnog. Dragon. Bati mo na. Dyan, kilok na ka dyan. Agay. Kinsa na siya dyan? Murag nang bagtags lamok. Kaya dyan. Mura puli mo na ako. Bati bag na mo na eh. Mura nag nang dragon. Napakinit eh, mga dinosaur. Puli mo na ako. Ayaw nga na ako dyan, ha? Ubalay ko rin ha? Latas akong tutoy eh. Kuwang manig, kuwang maglalaki. Uy, Bishi! Uy, Bishi. Ano naman ka, Bishi? Ibog na ko dito, Bishi ay. Puntog rin mo tutoy yun, nakita na, Bishi. Bishi, bunog ko dito. Ito man, ito na to, Bishi. Respect na. Sige, Bishi. Tara. A few moments later. Hala, Bishi! Okay na siya. Bishi! Isang Bishi. Sila nag-away ni mo? Oh, siya, Bishi ay, ka na. Tara, Bishi, atong lataw. Sige, Bishi. Hindi, ako tutoy. Wala sa. Ikaw dyan, isa man yung piliyon dyan. Ikaw dyan, kasi yung piliyon. Dira. Okay, palayan niyo mga bati magnaw. Ikaw, mangga! Tutoy na nasa akong No matter what you do, I still love you, baby. Bib, gusto na mo ka bib. Kaya babe, dyan.
Sige na yung mga tamaklo. Okay. Ay, siya, buang. Buang. Oh, one. Nya na ba? Exercise na ba? Unong sa ta, unong sa ta.